sustaining revival fire. Kung nga sustaining paglahutay or ipadayon ang imuhang revival, ang kalayo diya sa imong pagkabuhi. Tingali, na-feel ni mo na diya sa imong kaugalingon. Tingali, nakamatikod ka, nga sa diha nga bag-o pa ka nangalagad sa Ginoo, grabe man ni mo kadasig. Grabe ni mo ka-excited, pero sa nagkadugay, naluya naman ka. So kining imong gibati kaniadto mao ni ang resulta sa brokenness sa imong heart nga gitandog yun sa Ginoo. Nga may resulta sa imuhang genuine repentance because of the conviction of sin. And ikaduha, because of the true surrendering, sanctification of yourself to God. Mao nang nagkalayo ka, mao nang gibati nimo ang tinuod na revival. And then ikaduha, tungod kay, when there is a thirst for God and His kingdom, kanunay kang uhawon sa pulong sa Ginoo o sa iyahang gingharian. Sama sa kong gingon kaniadto. Kay usually, madungog nato every time nga, kanandunay mga preacher, magwali, nga maingon sila, na ang mga tao daw, giuhaw sa pulong sa Ginoo. Mali. Mali, gyud. Ano man? Ang tao nga giuhaw sa tubig, muadto sa balay o muadto sa tinubdan sa tubig. Either diha sa imong gripo or dira sa imong dispenser or asa ba gibutang ang imong tubig, mangita ka o gani muadto kag tindahan, mapalit kag ice water o unsa man mainom para matambalan ang imong kauhaw. O kini siya gigamit nga termino nga kuno ang mga tao giuhaw sa pulong sa Ginoo. But sad to say, dili ko mo agree. Ngano man? Kay kung ang tao sa kalibutan, giuhaw pa sa pulong sa Ginoo, dili na ta manangyaw. Ug tingali ang simbahan, dili na siya mingaw. Dili na bakante ang mga bangko. Tungod kay kusa na nga muadto ang tao sa simbahan, bisag dili ka manangyaw. Kusa na sila nga muadto sa simbahan, kay giuhaw man sila sa pulong sa Ginoo. Pero tungod kay hantod karon sukat sa sinugdanan, pila na ka mga ka-century ang nanglabay, siging panangyaw, panahon pa mismo ni Jesus Christ ug sa iya mga disciple, sigig panangyaw, hangtod karon. Tungod kay mao nay simbolo, mao nay sign nga wala gyud gimingaw ang tao sa pulong sa Ginoo. Pero sa diha nga ikaw natandog sa pulong sa Ginoo, bation na nimo ang kauhaw. Sa diha nga naimo kang Kristohanon, diha nakamubati og kauhaw sa pulong sa Ginoo. Kay mingaw naman ka. Kay natandog ka naman, doon na may brokenness nga naitabo diha sa imong heart. Doon na nay kausaban diha sa imong heart. Doon na nay pag-surrender nga imong gihimo diha sa Ginoo. That's why uhawon ka na sa pulong sa Ginoo. That's why mangita ka na sa gingharian sa Ginoo. Another thing, when there is a delight and pleasure with the things of the kingdom with all your resources. Kumingon taw, when there is a delight and pleasure with the things of the kingdom with all your resources. But pa sabot, gatabang ka sa buluhaton. Gahimo ka sa mga buluhaton. And then another thing, when we are consumed with undying passion to see the unsaved saved. Kung aduna kay, kanabitang undying passion kanang tinguha, tinud anay, kinasingkasing nga tinguha, nga dili lang ikaw makaadto sa langit, kundi pati ng imong silingan, pati ng imong mga amigo, mga kaila, nga sila makaila usab sa Ginoo na someday, kung kaniadto, kuyog mo sa mga kabuang sa kinabuhi, nga giusab ka sa Ginoo, nga unta, panganduyon pod nimo, nga kining mga naong nga imong kauban kaniadto sa kabuang, mahimong makauban nimo unya diha sa kiliran sa Ginoo. Undying passion. Nakay desire ba nga ang imuhang amigo, imong silingan, imong family members nimo, mama, papa, mga igsuon, makita pud nimo sila nga mga lagad sila sa Ginoo. And finally, makita nimo sila kung kamo mubiya na sa kalibutan na sila usab nakauban nimo didto uban ang Ginoo. Dili kay kumplito mo diri sa kalibutan, kumplito imong barkada diri sa kalibutan, pero pag abot na dito sa langit, di na nimo sila ikita.
Wala na. Dili na kumplito ang imong pamilya, dili na kumplito ang imong mga higala, kay naay niadto kanila sa impyerno. Niadto sa kalayo nga walay pagkapalong. So ginlan ko kamo igsuon nga dili tanan gyud moadto sa langit. Kay dunay giandam gyud na kalayo. Na supposed to be para kang Satanas, but sad to say, si Satanas dili siya gusto mag-inusara dito. Mana gusto niya nga ubanon kaniya. Mo na kung ikaw magpatundo kang Satanas, mahikuyog gayud kaniya. Ayaw pag-una-huna nga tungod kay mahigugmaon ang Ginoo, dili kaniya tugutan maadto sa impyerno. Dunay impyerno baya gyud naghihimo. Ha? Manang ayaw tuo nga ang tanan tao nga nangamatay diri sa kalibutan langit paingon. Sama sa kasagaran nato madungog na bisan kun unsa siya kadautan nga tao mingon ang tagtungod nga kana nga kung naa ka dito sa langit bantay baya mi ha? How do you know nga maadto na sa langit nakabalo ka sa kinabuhi ana di man mao wa man na mao. Unya mingon ka nga bantayan ka ato sa langit o dito kung naa dito sa langit. Nya kung nasa dito sa impyerno bantayan gyapon ka? Dili. Tungod kay walay inana, biblically speaking, walay inana. Pag human ka nga mubiya ning kalibutan na wala na ipagbalik. Wala na ipagbalik. Paabot ka na lang sa final judgment. Matubang ka sa imong maghukom. Kung saan imong gihimo din sa kalibutan, paano nimo gidalang imong kinabuhi din sa kalibutan, imo nang anihon dito unya human sa imong kamatayan. And believe me, kitang tanan manubag at ubangan sa Ginoo. So dapat dili kita mohunong sa diha nga gibati pa daw nimo daw kini nga passion nga makita nimo ang mga wala maluwas nga sila maluwas. Mao ni ang revival. Gibati pa ba nimo hantud karon? O tingali ba sinwala jud ka makabati nini? Kay kung gibati nimo ni kaniadto pero wala ni siya nimo gibati karon, there is a problem. Kung nganong kaniadto gibati nimo ni siya pero karon wala na nimo gibati, there is a problem. Now a revival is a move of the Spirit that stirs the spirit of man to commit to God's kingdom management o advancement. Usa ang revival? Ang revival usa ka move sa imuhang espiritu para ikaw magmadasigon o mukumit ka sa pagpalambo, pagpauswag sa buluhaton sa Ginoo. Now, keeping revival fire. Unsaon nga dili mapalong ang imong kalayo sa pagkamadasigon sa pag-alagad sa Ginoo. Unsaon? Ha? Kay daghan kog mga nailhan nga kaniadto grabe kadasig sa pag-alagad sa Ginoo pero karon kun unsa kadasig sa pag-alagad sa Ginoo ingon ana pud ang kaluya sa pag-alagad sa Ginoo. Kaniadto daghan og mga pangandoy para sa Ginoo pero karon wala nay pangandoy para sa Ginoo. Nganong napalong man ang kalayo? Nganong napatay man ang kalayo? Tungod kay adunay mga hinungdan ngano nga napatay ang imong kalayo sa pag-alagad sa Ginoo. Dunay mga hinungdan nganong wala ka na mangandoy sa pag-alagad sa Ginoo.